Ano itong pagbanabana sa lakat sa itong panahon karong adlaw. Isyo kini kaganiha alas 5 sa buntag karong adlaw, Marso 13 o valid for broadcast kutob usab ug mga adlaw alas 5 sa buntag, Marso 14. Ato ang synoptic situation, northeast monsoon kon hangin nga amihan nakaapekto gihapon dito dapita sa Luzon. O gumikan ini ang Metro Manila ug ang uban nga dapit sa Luzon makasinati kining panagsa nga tunas pagka may madagumon ang kalangitan ug aduna usay panagsa ug daklit nga mga pag-ulan-ulan. Samtang ang Kabisayan lakip na usab nini ang tibok lalawigan kung nadakmayn sa Sugbo, ang amihanan nga bahin sa Mindanao, ang rehiyon sa Bicol, Mimaropa ug Caraga makasinatig madagumon ang kalangitan, inubanan sa mahinay ngadto sa kasarangan nga mga pag-ulan-ulan, panugdog ug kilat. Ang uban nga dapit sa Mindanao makasinati usab kining panagsa nga tunas pagka may madagumon ang kalangitan, ug aduna usab kini panagsa ug daklit nga mga pag-ulan-ulan, panugdog ug kilat. Kasarangan ngadto sa makusog nga hangin gikan sa silangan, nga rin sa amihanang silangan, may magpasulabi nga mohuros sa silangan nga bahin sa atong nasod ug ang kahimtang sa kadagatan ini mga lugara kasarangan nga tunas may pagkabaluron sa uban nga dapit sa atong nasod mahinay nga tus kasarangan nga hangin gikan gihapon kini sa silangan ngadto na sa amihanang silangan ang mohuros ug ang kadagatan usab sa uban nga dapit mahapsay nga tunas pagkakasarangan ang pagbalod sa kadagatan. Ang banabanan sukod sa temperatura karong adlaw dinhi sa Metro Cebu nagasukad gikan sa 24 ngadto sa 31 degrees Celsius. Nina lang ko to bang atong weather update. Gikan diri sa Pag-asa Mactan, Alice Canasa.